Dito ko kila CD, mapahambog ko dito. Sirjit ko ba na way bagong gamit si CD sa eskwelahan? Magpahambog ko sa akong bagong gamit. Nagipalit sa akong gwapa na mami. Oh, wow. Dito ko kila CD, maibog jud to sa kuha ba. Tanawon sa nako akong gamit kung kumpleto ba. Last year pa jud akong notebook ba? Oh, no! Okay ra ni. Uy, napay masulatan. Fights pa ni. Ang importante, makaskwela gyapon. Yes! Tura sa CD, nag-study mura biyag bright. Dulo na ko bi. Oy, CD! Nag-unsa man ka dira, CD? Ay, madam, nagtanaw ko sa mga daan na ako na notebook. Usaon man na ni mo, CD, daan naman na. I-recycle na ako, madam. Mamanggod ko nakapalit og bagong notebook, madam. Unsa, CD? Wajud kakapalit og bagong notebook, ha? Pobriha, jud ninyo, oy. Papa, manggod padala si mama ug papa og kwarta, madam. Luuya, jud ninyo, CD, oy. Ganahan ka mo eskwelahan na, CD, mga daan na imong gamit. Watay mahimo, madam. Gusto man jud ko mag-eskwela. Okay ra na ako ni madam. Mga recycle. Ha? Unsa man na, oy? Tanaw ko mga gamit, CD, bago kayo. Ihaya pod nimo, madam, oy. Napakoy color, bago kayo. Napakoy pencil case, bago kayo. Ha, ha, ha. Okay. Napadjud kay crayon. Wow. Apa? Napa, oh? Tanawa ako mga notebook, CD. Mga gwapo kayo. So nice. Wow, gapo ana madam, oy. Ana, may mga dato, CD. Dili pa ni Mao. Naganta ko sa balay, CD. Sa man si Madam Tera, oh. Murag, nagpahambog siya ba? Tanawa lagi. Nagpahambog siya og bagong mga gamit niya ba? Kanigod si Madam, ang bigura kayo. Luoy kayo akong parioy. Daan iyang mga gamit ba? Kung dato pa ko, palitan good na ako na si pare ba? Kaluoy sa akong parioy. Duulon na ako sila ba? Pare! Ito na si Madam Pre. Pakita ko sa iyang bago na gamit, pre. Ikaw pare, nagunsa man ka diri pare? Isurod na ako si pare, Madam. Pre, naghambog si Madam Pre, no? Lagi, pre. Ang sabi ng giyungong ninyo? Ay, wala, Madam. Kunya si De, nakakita na ka sa kong bagong gamit, no? Oh my Madam, God. mga gwapo kayo. Palit ana, madam, oy. Ako pa ni mo, Madam. Tagaon ni mo si De. Luoy kayo, Madam, oh. Madaan niyang gamit. Napay bag, astang pangita, Madam. Ang sapatos ni si De, daan kayo. Di ka maluoy, ani, Madam? Kaming mga datot, dili mi maluoy. Dala na ninyo na kay mga pobre mo. Sige lang na si madam, pre. Lami kayo ulatan si Madam Pre, oy. Ayaw, pre. Bad man na. Huh? Utang kayo ka, Pre, ba? Kunya si Dina, kita na ka sa kong bagong gamit. Ipuso na ako niya, basig maibog ka. Sige, madam. Hipusan na lang na. Nabangat si ka, Madam. Ayaw na, basig mawalaan pa. Ang damay ka, Madam. May ani mo kulataan, oy. Kunya, muli na ko. Bye-bye. Oh my God.